everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon nga hisulat sa hangin. Magduawan gyud si Franco anang bayan. Misud na siya sa gate. Og may batanong babae nga migakos ug nagpakugos ni Franco. Ayop! Ang barkada pa gyud ni Shane ang gikabuangan sa hayop nga Franco. Traitor siya. Traitor! Demonyo ka, Franco! Demonyo ka! Bebe, nanagkwarta nga itong ipapot. Daddy, ganahan ko ini. Miss, napayain ako. Mao ba? Dali, be. Ganahan ko ni mo kay bus o kayo ka. Ay, Daddy, uy, gilok ba? Muna ganahan ako, kanang gigkan ka. Kaubot sa kong baby. Uy. Ang mga animal nagpalami og maayo. Karon mo. Wa mo'y swerte kay abli ang pultahan sa kusina. Sige pagyud mo. Mao din ni imong buhaton, Franco, kun wa ka uban ako. May bibi ka di ay. Kini kutsilyo. Gibuhat ko ang tanan para malipay ka, Franco. Pero wa kay katagbawan. Abi na kong alalay ta. Pero dili di ay. Ay, shh, Daddy. Masig ni balik si Mama. Yung kanang larga sila. Tago, Dad. Ako ni mo gawas. Sige. Ay, gawas. Kaya mo tago. Turo na blouse ni mo. Lagi. Naana, Ma. Ma, tita! Mga traidor! Sang tumurog naglagubos kawas. Kikulatam kasi na Starlene. Mingaw naman. Pero di na ko na kumkawas. Pabutol na ko magbalik Starlene. Sigurado sa kayon para doon. Uy, na nagpaso-pasos kawas. Di gina si Darlene na. Iya ginang mama. Salamat kami kawasin. Kining gasolina. Mag-una mong duhan ako sa impyerno. Ang mga hudas nga sama ninyo, mamatay niyo guna. Kinsa makaning nanuktok? Kinsa na? Ako na. Lando? Gidag ay ko ikaw pagkaon. Si Mama na ring. Wa pa siya mauli. Sige pa siya og pangita nimo. In town sa ako Mama na ring. Sige na, kaon na. Balikon ko lang una ang imong kinanan. Salamat, Lando. Unsa naman nahitabo sa dakong bay? Naara si Shane sa iyong kwarto. Way gawas-gawas. Si Sir Alejandro, nanihapon na. Si Ma'am Julia, wa pa mauli.
supa. Mura magdiya sa doon. Noon sa mga sa gawas, Darlene. Wala naman mabalik. Hayag. Hayag na sa sala. Ang mamagiting na ikaw, Darlene. Sabay. Mura may basa ang sahog na pinsipultahan. Ano ba? Nganong imo manigibuhat na ako, Franco. Dili. Di ko karo, Julia. Ako lang ang ipadungog. Gibuhat ko ang tanan nga malipay ka. Nagpaanak ko nimo kay gusto kong akong biyaan manggid kong Alejandro tungod sa puset nga sinis. Naaka nga akong kadangpan. Opa. Si Julia yun ka nga sa kawas. Sud sa taas nga panahon, ikaw na ang akong gigahinan sa tanan kong panahon. Gikalimtan ko na ang akong bana nga inutil tungod nimo. Nahimo kong kawatan sa kaugalingon kong bana tungod nimo. Julia! Pero nganong imo maning gibuhat nako? Dili ba piputan? Julia! Ablihin piputan! Nahimo kong kawatan. O karon, kriminal na sad. Julia, ablihin piputan, ha? Dito magsulti din, kay maabtan na sa ina ni Darlene. Traitor ka! Ang igala po yun sa atong anak. Ang imong gitukod. Julia, pasabton ka, ha? Lingaw-lingaw lang ako ni Darlene. Ikaw ginang tinuuna kong kimahal. Ako yun ka, Franco. Oh, ikaw! Huwag ko laing gustong ikauban, gawas di mo. Pero ganahan kag patanon, dili ba? Sa ako lang kingon, lingaw-lingaw lali ako. Malingaw-lingaw pa na. Dili ako nimo ilipaton sa mga kwarta nga akong gihatag nimo. Julia, ablihin piputan, ha? Lahap, ablihin eh. Uwahin na ang tanan, Franco. Julia, unsa may nahunan yung buhaton, ha? Kinahanglang mag-una mong duha sa impyerno. Mag-una mo! Julia, ablihin piputan, ha? Julia! Julia! Dili! Kaya sa gawas! Ano ko? Nisulat kayo sa kwarto! Kita na! Dili ba, bibita na! May rihas ka rin! Julia! Julia! Animal ka! Sir Alejandro, naan ang imong gata, sir. Unsa ni balita sa gawas? Ay, gibalita man to sa radyo, sir, nga dunay bahay nga nasunog. Wa na ba sila si Julia o Shane? Si Ma'am Julia, wa na, sir, pero si Shane, naras iyang kwarto, sir, ay gawas-gawas. Pasag din lang si Shane. Si Julia ang dili ko gustong mabalik din sa bahay. Ay, sige, sir, akong sultihan anas lando. Sige, pamahuway na mo. Mauna ang angay nga mahitabo sa mga traidor. Mapaig mo duha, Franco. Darlene! Giguba ninyo ang tanan kong mga plano. Pues, makatilaw mo kung unsa ko kadimoniyata. Kumusta ang imong pagpangita ni Helena nang naring? Muragwa na'y paglaom nga ako pang makita si Helena Lando. Pahuway na lang nang. Dili ko muhunong. Hangtod nga makita ko si Helena. Siya na lang ang nahipilin ako. No. Dili yun ako matawad. Nga panamastamasan siya ang tao. Buuta na nga akong anak. Nahibaw ko nang. Ug angay kang malipay. Ha? Mao na. Unsay? Angay kang malipay nang. Kasi... Helena? Ikaw na? Helena! Anak, ikaw gani.
Bisan kun mubo na kayo ang imong buhok, pero ikaw kasi. Oma ako ni. Gikaloyan pa ko sa Ginoo. Uwa ko mapatay sa mga demonyo manaring. Kinsa ang mapatay unta nimo? Kinsa? Kay ako silang ipliti sa munti. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.